ang Bureau of Fire Protection sa Department of Education sa Negros Island alang sa pagpaambit og kaluwasan sa sunog sa mga kabatanunan. Subay niini, nilagda og Memorandum of Agreement ang mga tinugyan sa BFP ug DepEd Negros Island Region alang sa pagpahigayon og bumbero sa paralan sa mga tunghaan. Muhatag og oras ang mga tunghaan sa mga bumbero sa BFP alang sa pagpaambit og basic fire prevention ug fire safety instruction gamit ang mga estratehiya nga kalingawan sa mga bata. Mupasiugdasab ang BFP og mga fire drill sa mga tunghaan. Tumong niini nga maedukar ang mga tinun-an sa grade 3 hangtod sa grade 6. Una-una, yung mga bata na ang mga at the early stage kasi madali sila mag-absorb. Pangalawa, they are the most vulnerable part of the society. Sila ang laging nating biktima ng sunog. Kaya we have to prepare them. Una-una to prepare them for any eventualities. Tudluan pod sa mga kawani sa BFP ang mga tinun-an og emergency first aid, unsaon paglikay sa electrical fire, kitchen fire ug ang saktong paggamit sa fire extinguisher. Gilauman sa BFP nga pinaagi niyaning programa, mahimong responsable ang mga tinun-an sa panahon sa sakuna. Gikan sa Negros Oriental, kini si Dominic Derecho sa PIA alang sa MBCV.